Buhat Kapitulo 17. Unya, miagi si Pablo og si Silas sa Ampipolis og sa Apolonia og miabot sila sa Tesalonica. Didto may usa ka sinaguga sa mga Hudeo ug miadto si Pablo sumala sa iyang nabatasan. Sulod sa tulo ka adlawng igpapahulay, nakiglantugi siya didto sa mga tao pinasikad sa kasulatan ug iyang gipasabot og gipamatud-an ngadto kanila nga ang Mesiyas kinahanglan gayud nga magantos ug mabanhaw. Siya miingon, "Kining Hesus nga akong gisangyaw kaninyo, mao ang Mesiyas." Nakabig og mitipon kang Pablo ug kang Silas ang pipilas sa mga Hudeo, ingon man ang daghang Grego nga nagtuo sa Dios ug ubay-ubay sa tinamod nga mga babae. Apan nasina ang mga Hudeo ug gitigom nila ang mga bugoy nga nagyampungad sa kadalanan aron paghimog kasamok. Unya ilang gigubot ang tibuok syudad ug gisulong ang balay ni Jason sa tuyo nga makit-an nila si Pablo ug si Silas aron paatubangon sila sa mga tao. Apan kay wala man nila makit ilang gidala si Jason ug ang pipila sa mga kaigsuonan ngadto sa mga namunuan sa syudad. Naninggit sila, "Kining mga tawhana, naghimog kasamok, bisag asa sila paingon, ug aniya sila karon sa atong syudad, ug gipapuyo sila ni Jason sa iyang balay. Silang tanan naglapas sa mga balaod sa emperador, ug nag-ingon sila nga adunay laing hari nga ginganlag Jesus." Nagubot ang mga tao ug ang mga namunuan sa syudad sa pagkadungog nila niini. Human kakuhaig piyansa si Jason ug mga kauban, gibuhian nila sila. Sa pagkagabi ini ana, gipagikan dayon sa mga kaigsuonan si Pablo ug si Silas ngadto sa Berea, ug sa ilang pag-abot didto, miadto sila sa sinaguga sa mga Hudeo. Mas bukas ang panghuna-huna sa mga tao didto kaysa mga taga Tesalonica. Madasigon kayo silang namati sa maayong balita ug nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung tinuod ba gayud kining mga butanga. Daghan kanila ang mituo, lakip ang daghang mga babaeng Grego nga tinamod sa katilingban ug ang mga lalaki usab. Apan sa pagkadungog sa mga Hudeo didto sa Tesalonica, nga nagwali na usab si Pablo sa pulong sa Dios didto sa Berea, nangadto usab sila og gihulhugan ang mga tao aron sa paghimog kasamok. Busa, gipagikan dayon sa mga kaigsuonan si Pablo paingon sa baybayon, apan si Silas ug si Timoteo nagpabilin didto sa Berea. Ang mga tao nga naghatod ni Pablo mikuyog kaniya hangtod sa syudad sa Atenas. Unya namalik sila sa Berea uban sa tugo ni Pablo, nga paapason sila si Silas ug si Timoteo sa labing madali. Didto sa Atenas, samtang si Pablo nagpaabot kang Silas ug kang Timoteo, nasamok pag-ayo ang iyang huna-huna sa pagkakita niya sa syudad nga nalukop sa mga Dios-Dios. Busa nakiglantugi siya sa mga Hudeo didto sa sinaguga ug sa mga dili Hudeo nga nagtuo sa Dios ug sa mga tao nga mahiadto sa plaza matag adlaw. Pipila ka mga magtutudlo nga Epikureo ug Stoiko, nakiglantugi usab kaniya. Ang uban kanila miingon, "Unsa bay buot ipasabot ni ining ignorante nga nagpakaron ingnon nga maalam?" Ang uban usab miingon, Daw naghisgot siya, may tungod sa mga Diyos sa laing mga nasod. gisulti nila kini tungod kay nagwali man si Pablo mahitungod kang Hesus ug sa pagkabanhaw. Busa, gidala nila si Pablo sa atubangan sa tigom sa konseyo sa Areopago ug miingon sila, "Buot kaming masayod nining bag-ong pagtulunan nga imong gihisgutan. Pipila sa imong gisulti, nakapatingala ka namo, ug buot kaming masayod sa kahulugan niini." Kay ang tanang taga-Atenas ug ang mga langyaw nga nagpuyo didto, gusto kaayong makighisgot-hisgot ug mamati sa mga bag-ong pagtulunan. Unya si Pablo mitindog sa atubangan sa konseho sa Areopago ug miingon, "Mga taga-Atenas, nakita ko nga kamo mga relihiyoso kayo. Kaysa akong pagsuroy-suroy sa inyong syudad,
Nakita nako ang mga dapit nga inyong gisimbahan, ug nakita ko usab ang altar nga gikulitan niining mga pulonga. Alang sa Dios nga wala hiilhi. Kanang inyong gisimba, bisan wala ninyo hiilhi, mao karon ang akong gipailak kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anian niini, mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta. Ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tao. Ug wala usab siya magkinahanglan ug bisag unsa gikan sa tao, kay siya man mismo ang naghatag og kinabuhi sa tao ug sa tanang butang. Gikan sa katawo, gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan, ug gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Iyan ang gitakda ang mga panahon, ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an, aron mangita sila kaniya sa pamasin nga makit-an nila siya. Apan ang tinuod, mao nga ang Dios dili layo kanato, kay diha kaniya kita may kinabuhi, ug naglihok, ug nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipilas sa inyong mga magbabalak, iya usab kitang mga anak. Ug kay mga anak man kita sa Dios, dili na to hunahunaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. Wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagkaignorante. Apan karon gisugo niya ang tanang tao sa paghinulsol, kay nagtagal siyag adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan. Pinasubay sa hustisya, pinaagi sa tao nga iyang gipili. O gimatuod niya kini, ngadto sa tanang katawhan, pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Sa pagkadungog nila nga si Pablo nagsulti mahitungod sa pagkabanhaw, may pipila kanila nga may bugal-bugal kaniya. Apan ang uban miingon, Buot kaming mamati kanimo pag-usab mahitungod niini. unya, mibiya si Pablo sa tigom. Apan pipila sa mga tao ang mitipon kaniya og mituo. Usa kanila mao si Dionisio nga sakop sa konseho sa Areopago, ingon man ang usa ka babae nga si Damaris ug uban pa. Buhat Kapitulo 17. Unya, miagi si Pablo ug si Silas sa Ampipolis ug sa Apolonia ug miabot sila sa Tesalonica. Didto may usa ka sinagoga sa mga Hudeo ug miadto si Pablo sumala sa iyang nabatasan. Sulod sa tulo ka adlaw igpapahulay, nakiglantugi siya didto sa mga tao pinasikad sa kasulatan ug iyang gipasabot ug gipamatud-an ngadto kanila nga ang Mesiyas kinahanglan gayud nga magantos ug mabanhaw. Siya miingon, Kining Hesus nga akong gisangyaw kaninyo, mao ang Mesiyas. nakabig og mitipon kang Pablo ug kang Silas ang pipilas sa mga Hudeo, ingon man ang daghang Grego nga nagtuo sa Dios ug ubay-ubay sa tinamod nga mga babae. Apan nasina ang mga Hudeo ug gitigom nila ang mga bugoy nga nagyampungad sa kadalanan aron paghimog kasamok. Unya ilang gigubot ang tibuok syudad ug gisulong ang balay ni Jason sa tuyo nga makit-an nila si Pablo ug si Silas aron paatubangon sila sa mga tao. Apan kay wala man nila makit ilang gidala si Jason ug ang pipila sa mga kaigsuonan ngadto sa mga namunuan sa syudad. Naninggit sila. Kining mga tawhana, naghimog kasamok, bisag asa sila paingon. Ug aniya sila karon sa atong syudad, ug gipapuyo sila ni Jason sa iyang balay. Silang tanan naglapas sa mga balaod sa emperador, ug nag-ingon sila nga adunay laing hari nga ginganlag Jesus. Nagubot ang mga tao ug ang mga namunuan sa syudad sa pagkadungog nila niini. Human kakuhaig piyansa si Jason ug mga kauban, gibuhian nila sila. Sa pagkagabi ini ana, gipagikan dayon sa mga kaigsuonan si Pablo ug si Silas ngadto sa Berea, ug sa ilang pag-abot didto,
Miadto sila sa sinaguga sa mga Hudeo. Mas bukas ang panghuna-huna sa mga tao didto kaysa mga taga-Tesalonika. Madasigon kayo silang namati sa maayong balita ug nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung tinuod ba kayod kining mga butanga. Daghan kanila ang mituo, lakip ang daghang mga babaeng Grego nga tinamod sa katilingban ug ang mga lalaki usab. Apan sa pagkadungog sa mga Hudeo didto sa Tesalonika, nga nagwali na usab si Pablo sa pulong sa Dios didto sa Berea, nangadto usab sila og gihulhugan ang mga tao aron sa paghimog kasamok. Busa, gipagikan dayon sa mga kaigsuunan si Pablo paingon sa baybayon, apan si Silas ug si Timoteo nagpabilin didto sa Berea. Ang mga tao nga naghatod ni Pablo mikuyog kaniya hangtod sa siyudad sa Atenas. Unya namalik sila sa Berea uban sa tugo ni Pablo, nga paapason sila si Silas ug si Timoteo sa labing madali. Didto sa Atenas, samtang si Pablo nagpaabot kang Silas ug kang Timoteo, nasamok pag-ayo ang iyang huna-huna sa pagkakita niya sa siyudad nga nalukop sa mga Diyos-Diyos. Busa nakiglantugi siya sa mga Hudeo didto sa sinaguga ug sa mga dili Hudeo nga nagtuo sa Dios ug sa mga tao nga mahiadto sa plaza matag adlaw. Pipila ka mga magtutudlo nga Epikureo ug Stoiko, nakiglantugi usab kaniya. Ang uban kanila miingon, Unsa bay buot ipasabot ni ining ignorante nga nagpakaron ingnon nga maalam? ang uban usab miingon, Daw naghisgot siya, may tungod sa mga Diyos sa laing mga nasod. gisulti nila kini tungod kay nagwali man si Pablo mahitungod kang Hesus ug sa pagkabanhaw. Busa, gidala nila si Pablo sa atubangan sa tigom sa konseyo sa Areopago ug miingon sila, Buot kaming masayod, nining bag-ong pagtulunan nga imong gihisgutan. Pipila sa imong gisulti, nakapatingala ka namo, ug buot kaming masayod sa kahulugan ni ini. kay ang tanang taga-Atenas ug ang mga langyaw nga nagpuyo didto gusto kaayong makighisgot-hisgot ug mamati sa mga bag-ong pagtulunan. Unya si Pablo mitindog sa atubangan sa konseho sa Areopago ug miingon, Mga taga-Atenas, nakita ko nga kamo mga relihiyoso kayo. Kaysa akong pagsuroy-suroy sa inyong syudad, nakita nako ang mga dapit nga inyong gisimbahan. Og nakita ko usab ang altar nga gikulitan ni ining mga pulunga. Alang sa Dios nga wala hiilhi. Kanang inyong gisimba, bisan wala ninyo hiilhi, mao karon ang akong gipailak kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anian niini, mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta. Ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tao. Ug wala usab siya magkinahanglan ug bisag unsa gikan sa tao, kay siya man mismo ang naghatag og kinabuhi sa tao ug sa tanang butang. Gikan sa katawo, gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan, ug gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Iyan ang gitakda ang mga panahon, ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an, aron mangita sila kaniya sa pamasin nga makit-an nila siya. Apan ang tinuod, mao nga ang Dios dili layo kanato, kay diha kaniya kita may kinabuhi, ug naglihok, ug nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalak, iya usab kitang mga anak. Ug kay mga anak man kita sa Dios, dili na to hunahunaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. Wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagkaignorante. Apan karon gisugo niya ang tanang tao sa paghinulsol, kay nagtagal siyag adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan. Pinasubay sa hustisya, pinaagi sa tao nga iyang gipili. O gimatuod niya kini
ngadto sa tanang katawhan, pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Sa pagkadungog nila nga si Pablo nagsulti mahitungod sa pagkabanhaw, may pipila kanila nga may bugal-bugal kaniya. Apan ang uban miingon, Buot kaming mamati kanimo pag-usab mahitungod niini. unya, mibiya si Pablo sa tigom. Apan pipila sa mga tao ang mitipon kaniya og mituo. Usa kanila mao si Dionisio nga sakop sa konseho sa Areopago, ingon man ang usa ka babae nga si Damaris ug uban pa. Buhat Kapitulo 17. Unya, miagi si Pablo ug si Silas sa Ampipolis ug sa Apolonia ug miabot sila sa Tesalonica. Didto may usa ka sinaguga sa mga Hudeo ug miadto si Pablo sumala sa iyang nabatasan. Sulod sa tulo ka adlawng igpapahulay, nakiglantugi siya didto sa mga tao pinasikad sa kasulatan ug iyang gipasabot ug gipamatud-an ngadto kanila nga ang Mesiyas kinahanglan gayud nga magantos ug mabanhaw. Siya miingon, Kining Hesus nga akong gisangyaw kaninyo, mao ang Mesiyas. nakabig ug mitipon kang Pablo ug kang Silas ang pipila sa mga Hudeo, ingon man ang daghang Grego nga nagtuo sa Dios ug ubay-ubay sa tinamod nga mga babae. Apan nasina ang mga Hudeo ug gitigom nila ang mga bugoy nga nagyampungad sa kadalanan aron paghimog kasamok. Unya ilang gigubot ang tibuok syudad ug gisulong ang balay ni Jason sa tuyo nga makit-an nila si Pablo ug si Silas aron paatubangon sila sa mga tao. Apan kay wala man nila makit ilang gidala si Jason ug ang pipila sa mga kaigsuonan ngadto sa mga namunuan sa syudad. Naninggit sila. Kining mga tawhana, naghimog kasamok, bisag asa sila paingon. Ug aniya sila karon sa atong syudad, ug gipapuyo sila ni Jason sa iyang balay. Silang tanan naglapas sa mga balaod sa emperador ug nag-ingon sila nga adunay laing hari nga ginganlag Jesus. Nagubot ang mga tao ug ang mga namunuan sa syudad sa pagkadungog nila niini. Human kakuhaig piyansa si Jason ug mga kauban, gibuhian nila sila. Sa pagkagabi ini ana, gipagikan dayon sa mga kaigsuonan si Pablo ug si Silas ngadto sa Berea, ug sa ilang pag-abot didto, miadto sila sa sinaguga sa mga Hudeo. Mas bukas ang panghuna-huna sa mga tao didto kaysa mga taga Tesalonica. Madasigon kayo silang namati sa maayong balita ug nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung tinuod ba gayud kining mga butanga. Daghan kanila ang mituo, lakip ang daghang mga babaeng Grego nga tinamod sa katilingban ug ang mga lalaki usab. Apan sa pagkadungog sa mga Hudeo didto sa Tesalonica, nga nagwali na usab si Pablo sa pulong sa Dios didto sa Berea, nangadto usab sila og gihulhugan ang mga tao aron sa paghimog kasamok. Busa, gipagikan dayon sa mga kaigsuonan si Pablo paingon sa baybayon. Apan si Silas ug si Timoteo nagpabilin didto sa Berea. Ang mga tao nga naghatod ni Pablo mikuyog kaniya hangtod sa syudad sa Atenas. Unya namalik sila sa Berea uban sa tugo ni Pablo nga paapason sila si Silas ug si Timoteo sa labing madali. Didto sa Atenas, samtang si Pablo nagpaabot kang Silas ug kang Timoteo, nasamok pag-ayo ang iyang huna-huna sa pagkakita niya sa syudad nga nalukop sa mga Diyos-Diyos. Busa nakiglantugi siya sa mga Hudeo didto sa sinaguga ug sa mga dili Hudeo nga nagtuo sa Dios ug sa mga tao nga mahiadto sa plaza matag adlaw. Pipila ka mga magtutudlo nga Epikureo ug Stoiko, nakiglantugi usab kaniya. Ang uban kanila miingon, Unsa bay buot ipasabot ni ining ignorante nga nagpakaron ingnon nga maalam? ang uban usab miingon, Daw naghisgot siya mahitungod sa mga Diyos sa laing mga nasod. gisulti nila kini tungod kay nagwali man si Pablo mahitungod kang Hesus ug sa pagkabanhaw. Busa, gidala nila si Pablo sa atubangan sa tigom sa konseho sa Areopago ug miingon sila,
Buot kaming masayod, nining bag-ong pagtulunan nga imong gihisgutan. Pipila sa imong gisulti, nakapatingala ka namo, ug buot kaming masayod sa kahulugan ni ini. Kay ang tanang taga-Atenas ug ang mga langyaw nga nagpuyo didto, gusto kaayong makighisgot-hisgot ug mamati sa mga bag-ong pagtulunan. Unya si Pablo mitindog sa atubangan sa konseho sa Areopago ug miingon, Mga taga-Atenas, nakita ko nga kamo mga relihiyoso kayo. Kaysa akong pagsuroy-suroy sa inyong syudad, nakita nako ang mga dapit nga inyong gisimbahan. Og nakita ko usab ang altar nga gikulitan ni ining mga pulunga. Alang sa Dios nga wala hiilhi. Kanang inyong gisimba, bisan wala ninyo hiilhi, mao karon ang akong gipailak kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anian niini, mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta. Ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tao. Ug wala usab siya magkinahanglan ug bisag unsa gikan sa tao, kay siya man mismo ang naghatag og kinabuhi sa tao ug sa tanang butang. Gikan sa usa ka tawo, gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan, ug gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Iyan ang gitakda ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an, aron mangita sila kaniya sa pamasin nga makit-an nila siya. Apan ang tinuod, mao nga ang Dios dili layo kanato. Kay diha kaniya kita may kinabuhi ug naglihok ug nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalak, iya usab kitang mga anak.